Kana jud. Concentrate kay kadiha. Unsa day kadiha? Ganiya ra man kadiha duko-duko. Mo mo disturbo man kag imong Ano unsa man na imong gibuhat dira? amo gigi-chat dari no. Chat sa imong mata kaganiya ra kadiha. Na siguro nay kuan bag, kabuangan na pod. Si kabuang wala mo Unsa day gigi kay imong kuan-kuan kaistorya gud no. kaganiya dito sa ML? Part tarong ko pagkalalaki wala ko Unsa day ka nagabinuang. kaganiya pod na kay kaistorya sa ML? Kinsa man to? Ana man jud na basta mag-ML magkuha man jud na no mag open og kanang sa microphone para mag-istoryahan nay. Sige gyud. Asa dapit ang kalaban. Nya kay babae man to imong tingog lagi. Daghan man mga babae nagadula og ML. Isa day ka. Unsa? Kung gusto ka magdula day kag ML day. Amo ka gigikuan gani gipugnan-pugnan. Gagot. Pugnan. Una kay basta gani ka nang kasab-an nimo siya pa'y nasakpan na, siya pa'y masuko. Wala ko na suko no. Nag-explain mo ko si Mona. Basta mag-ML mi, mag-open mic dyan mi para magkasinabtanay mi asa mi mag Mike, nga about asa lang mi man gani to inyong kuan, istoryahan. Yan ay. Tangutana ra man gud siya no kung minyo ba ko. Unsa ko gito ba? Di ba nakadungog ka? Okay na ako. Minyo ko. Pero wala ko uyab. Oo niya. Pero kung wala siguro ko, single no. Kay Hindi, mo man single. ganang mga lalaki no. Tingnan man ako siya, minyo manggug ko. Ano ko minyo ko pero wala ko uyab. Kay wala kay uyab. Wala man jud ko uyab pero minyo ko. Isa day ka. Paghilom oy. O inana na imong Kasi giingon. nakamalian na, minyo man jud ko. Oh, Pero wala ko uyab. Kay naamang ko. Pero kung wala pa ko sa Kasi imong wala atubangan, wala pa ko sa imong atubangan, single no. Kaklaro sa kong istorya na minyo ko, pero wala ko uyab. Una kong gisulti sa iya. Huyo. Ana siya na, ay wala di kay uyab di kuya. Ana siya sa kuha, oh. Kasi malian na, Say mali tubag ko ana. siya. Ilang gid ka magkuan ba? Di gid ka Part, og istinga kataungan. ML part, para makabalo ka kung unsay dula sa ML. Ana Huyo, man jud na, mag-open-open. Kasi manggani ka na, magkuanay mi, mag-eyeball. Mag-eyeball, manggod na no, kung lami na kay inyong banding sa dula, eyeball mo, mag-eyeball. Sure oy. Magkita ay manggod na no, lima-lima, magkita ay mi, ay, asatan nyo magdula. Oh. Pamo ka katistig mga tournament good no. Oo ka na, dulag ML. Dulag Makakita ML, nimo. nakadungog ko kaganiha. Mingon lagi minyo kay naamang ko. Natural ninyo, manjug ko, pero wala ko uyab. Sa di ka. Wag sa imong mata. Kaana ni mo, oy. Kana. Alang minyo ko, nyaman, inon ko ni mo. Wala man jud ko uyab, kay minyo man ko. Kagot Puyo, oy. Wala ko diha. Wala ka dira. Luto dira oy. Patay ka dyan, nagloko